kuan guys, Alcoy. Nagilang panda na guys, plaza. Ilang daan na munisipyo. Parinta ano lang ito guys. Ay pila na, parinta. Naging napuwa. Amurado man ay tawag sa mua. Dali ilang. Amurado nga rin guys, nangapit nagpalit og saging dia. Pag naunggoy. Balik dyan saging. May saging na puwa. Bago si tawag na daning ka ng saging na puwa kay Samua sa bowl kay kuan man na amurado. Liling ba dire? Amurado Samua sa buhol. Amate. Samua ano may saging. Guys, majong buntag. Ako na po si Jinverse. Welcome back sa ang channel. Misal ko ganina guys kay dito mis lungsod dun sa kay wa may baligya dito nga kanang nay siga sa kanang nay bike ni Gian mo nang dindritso mi dito sa kanang Alcoy ngita mi dito wag yapon mi nakakita guys diyan mo to guys nakaagi mi kanang nay baligyang saging kanang nay kapadyas mo to nga namalit mi diyan nakakita ko kanang nay saging nga kanang nay amurado guys katong nay saging nga puwa. Amurado man tawag na mo dito sa kananay puhon. Okay so? Awa, oh, ganda dali nagsandok. Hoy! Sama na! Kinason? May kaon. Kinason na? May kaon. Kinason? Buwaja ni? Buwaja? Masa mo nung sandok? Sida ni mo mangaon? Hindi mo pa nga, panglayas mo dali. Panglayas mo kay mga kuan mo. Mga liwaros mong dagso. Pati di mo maglayas ha. Ganyan mo pangukad, di mo nukad ha. Ngaon niya. Lagi, gisapot na si Kwan di oh. Si Madam Lolits. Layas ko no, layas. Les. Layas mo. Les. Tag mangaon mo ha. Sisig yung layas, tapos tulo ka plato yung gikuha. Ibig sabihin, apil gyapon damgaon. Kaning tulo ka plato, ako rin may isa. Kaning duha ang kanon, di ba mo ilabot? Lah, Mo ilabot? kung saan yung sudan? Sobra pa sa nahurot ah. Yan, dagan kay giluto gapon. Ya, awa, mo lang mas gapon masadan ron. Dagan naluto, dagan giluto gapon, wa maurot. Mo nagingaw na, Kwan. Pang duha ka adlaw na sudan. Tipid. Layas. Kamu may layas. Layas ba? Dekat try mo ah. Ako na be. Dekat ni mo. Oh, Kasi mo dekat ka suguon. grabe mo pong buyang yang ng dukot. Grabe po. Iisa pag yung dukot. Kasi mo dekat ka. Astag dukot kiki buyang yang paniyaw. Tapuan ang ka. Oy, kitsari tapulan. Mingon mo ikabisag init magtrabaho. Init kitsari tapulan. Tasang kamot. Diri na giyan. La. Yung kaway kaon. La. Diri na ba? La. Yung kaway kaon. Di mo mangana, di mo pangana. Panglayas mo. Asukal. Ginagbok sila. Kisan. First love never die. Ginagbok sila di. Ni, Gapon. kinsa ni? Sa kuan paling isa isdan gapon nagbok sila. Kinsa ni? Bota niya. Ala guys, nakisig kayo. Ulo mo. Sana nandito Kita ba ko rin magawaan? Lagi utoy na. Mana dito be? Oh, tipas na. Di pa sa istorya. Maro gyud. Siyempre na ba yung maro? Adi maro. Nakailagbo sila dyan kay
Yung tanaw man ko, yung ano, pag tanaw ako mga isda, be. Misalo. Ito, taliwag sa storya. Misal mga isda, ngayon naman po ko nga, magkilaw ka pa. Lima. Abit mo to. Nagluto na. Labis sa tawa. Dito ah! Ang sakit maliwat sa mong papag eh. Hindi ko chicks boy kay pregaba na siya sobrang na. Okay naman namang chicks boy, basta wali tao pa. Pregaba na Papa ni mo. Pregaba na po na chicks boy na lang gani mamili ang mga chicks yung mga tigulang pang lula. Mga gwapa man. Gwapa man gwapa. Tiguang pang linda. Naku raman gani kinamautan sa isang mga uyap sa una. Ano? Awag Comment. eh. Awag eh. Alam mo ni mo papa. Comment ako dyan. Comment panjati. Na-comment kasi kaya hindi pa ilang hapon. Siyempre, pahayo may sila kaya wala ba dyan sa biyahe? Nawa na sila ka ng kita-kita wangi. Suga giso. Nangisip Guba ako akong siya. suga. Muna yung magipangita ganiha guys. Parabay kunta na guba. Ang headlight. Mami kita. Abot laman mig alkoy. O man mo katuod sa suki na ko good. Pumapalitan ng piso bay. So, ipalitan ako sa daan pa. Sarado mangudi. Lovely. Sarado. Sarado Mga unta ninyo guys. Guys katao dali nga gikilig. Mga aliwares. Habang nagkasiyagi kay gikilig-kilig. Ako'y kinikilig. Magutoy ijang kuan first love. Isa raman piningan na ho. Kaya ba wala ko sa ijang mga kuan gi kay ijang mong kunggi. Ijang mong kunggi tuluan. Walang ihatog iya. Mga kuan sa May una. mo ang tagkwento ah. Okay naman. Ito lang naman din ang mga kagi mo nagingan nga pass is pass. Ano ba pass is pass? Sport ra. Sport. Sport. Na may uban nga. Kuan, di nakatag dun. Sayang naman to yung mga kagi. Di katag dun. Dimot ba? Dimot. Yes, ma. Kahapong nagdaan, ayoko nang balikan ang aking kabiguan. Aligo. Maro. Guilty. Ngawa na noon. Guilty. Ningawa ni mong papa kay magsungog. Balik na tayo. Ay da. Balik-balik sa rep. Misa ko kung tikwaon. Marong yun. Sungugan din na mong papa. No, aura? Anak! Sana! Suman di. Suman to. Suman di. Wait tao! Wait tao, oy! Nay naman Sa suman pila pa. May suman. Wait tao, oy! Walay tao man, nlakaw. Ba, unsa ba pila ka buok? Nay maligid suman guys nga kanang nga pilit. Wait tao, oy! Di binangkal niyo. Ha? Suman ra. Dingin na. Di kong ko dingin. Na guys, sa maligid ang budbud guys. Kanang kuan budbud. Kanang binangkal. Lang, tagas bumbong kayo. Kaya mo. Kulang. Basta tagas mo. Ikaw nagluto dana ya? Kanang kuman? Oh. Ako pa rin sa mga Lami. ako tibalik siya. Ako Basigi mo nang ganaan ha. Anang ano mga Ano ang parang di ay? Ay sa mga karaan pa. Buot lang eh. Salamat.
Salamat po kayo. Salamat ya. Pilit. Ha? Sakto na. Pilit? Oh, sakto na kuman. Pilit niyo o hagkot? Sakot. Oh. Basta ako, kira basta ako. Okay na na. Oh. Oh, ito ulit ang mukha. Bantay bitaw di mo kaon. Kaon naman na di. Maho tadoy. Kaon. Maho ba, maho. Salamat. Mana ko. Ako rin kuan, panihapon niya. Oh, yung isang ko. Just do. Ay snack day. Oh. Wala. Salamat ya. Salamat. Nagbudbud nga pilit. Magsumanoy. Kag batang gamay. Nga na pa diyang kanon guys. Nga suman nga na. Lain din na siya mukaon. Budbud na ay. Lagi budbud na diyang naibawam. Budbud guys. Malitog kuan guys. So, Panarang gi Mga- lain. Kuwato na ko tong napay mo sa kasapa kalakal. rin. Plastic. Nga na si mamalitay guys. Kung matangtang na ng mga kuanda na. Basura. Eh nga kita ko gatang-atang may mga gisip ko po eh bago sa daw eh. Abi ka ba na lugar din eh. Tangon. Wala ino. Bakit daw lang tapok ya. Nakaila ko naglantaw ni siya guys. Kinakainamdum ko ni tatay. Nakainamdum ko naman ni tatay sa unay na mamalikmig ko ng mga plastik, mga botilya, mga ni mga aluminum. Nga na ni sa una guys. Munang nakaila ko naglantaw ni kuya. Nakainamdum kong tatay. Ali na guys, nakatong na yung mga pandari. Kaya tawag ba na? Scrap. Scrap. Mga scrap guys, naali nandya. Nakahila ko guys, kaya kanang nakainumdum ko. Nga katong nga mga kagisaw na. Naman ni tatay saw na magbanaban man ko. Maliknig. Mga ingana, mga plastik, mga aluminum, mga botilya. Ito nga. Nakahila ko naglantaw ni kuya. Nakainumdum kong tatay. Gimingaw inuong kong tatay. Isa guys, busy guys, mag-welding na ko na po siya. Nasi siya ka na na-weldingan. Isa. Na, Nga niya akong bisyo inani ra mo sige ting di kay sige to. Asa man ka? Magiinom na pud mo. Ano ko na. Patay ka, di kay ka maglurat na imong mata. Magiinom ra ko sa balay. haram kang pasagdan, di man ko mag Tabang. ko ani mo, muli ra bitaw kag bay. Basta muli ra man kag bay nga magtinaran ka di ka magsasampay-sampay kay Akong bisyo kay kan man eh. For kan man eh. Kay nga lagi For useful purposes. oh, for useful purposes. Diba? In English yun, English ha? okay ra magmulakaw ka magiinom ka diha basta magtarang lang magkaguli di ka magsasampay-sampay muli kay Alam nga may nabay hubog na maglakaw. Ma. Hindi may hubog magana maglakaw. Ma, iguli anak niya. Noodles na noodles. ahagad yung madipdot. Nidok-dok. Di ko inom, di nga narabak ka pag magbubuhubog, lansangan ng ulo, di mo nag-itik ko. Okay na magkipautan niyo nga nahumog man ka. Natambay. Inom. Pagilis na dito lakaw. Pagilis na. Hangang na may muuban nga mag-inom-inom din. Nagulay sa bahay, magsasamparay-samparay, magsamok-samok. Salamat yung gabi na inani ang akong bisyo, magsigig pa mo ting-ting kay na. May gani, huwag na kay planong mula ko, mag-inom magani, naguli, magtarong jud din naguli, di kayo Nakabana pa kag samparay. sabungan. Dahil 500 ay ganito kung tigbakay na. Hindi ka na yung bukog, abot na na sa ay ka na yung Anja. Hindi pa na abot na na yung kuhan. Kita na yung Andiyan sa imo ang pagtuo, muantos ko. Ha? Mo Siyempre, muantos ko gingana. imo Uy. maghihinahan sa kinabuhi. Bisan pag minahal sa kinabuhi, kwenta nga puro rasabong, puro inom, di po ko mag-antos ko eh. Ngayon ikaw lagi, magbugol-bugol lagi ka na ko, mag-wilding-wilding ko. Liwaros. Tanawa, asa naman rin may lugar? Gi, layo sa taki! Aliwaros man, no, yung alingag.
So, kitang building baga sa ilin. Sunod, mag-welding ko ato sa laing balay dito. Ato ko sa likod. Di lang ko dito sa balay. Ato ko magtutok-tok-tok. Ato ka dito. Ha? Pasulprok ng bahay. Ato ka silingan mag-dut-dut-dut. Sabihin mo kung kuhan gi, kanang kwarto na ako rin kuhan ba makasulod na kuhan, dili madunggan ang sulod ba, soundproof. Kasi magdilok-dok kayo pag madunggan. Hindi madunggan. Hanggang kay di man kamay mutang. Bisag kuan. Di magpuyo. Bul na po ka. Sige lamang pumuting tingingan kag matutag kulti. Hoy, bisita! Matutag bukid. Hindi. Sige lamang kadiyag pang Gusto siguro niya, gi ato takorti namin, gi gusto mo man, himatay gusto. Gihangat mga ikato. Asa po, katong dito na tayo ninyapit. Ako bingati Ruby guys, dia. Ning kami abot. Nanghapit ni. Lipay na po ko guys, kita na po ni. Paling-paling ya. Way gasolina, di na lamay mo lahos. Nalipay ko kay nakita na po mi guys ni ate. Ha? Ogar. Na guys, ang ipagpakag kuan guys kapajas. Na guys, iya kong andaman jud ko ni ja og kanang kapajas kay ako jud na paborito. Sus namalit ko jud siya sa lungsod guys kay palagi ni chat lagi ko ni nga kanang ngari ko dari sa ilaha. Ani ako mahudjud nga butan jud kay na siya guys. Sa alkoy ni namo napalit. Iya jud na sang gipalit guys kay mga paborito jud na guys sa kapajas. Makakitang jitli gi. Makakitang jitli. Diyan kuan guys, saging guys. Saka ako dito. Lagi-lagi ang ganit dito. Lagi-agihan ka. Kapapicture galing medyo ano ko yun? Nakpalit pa. Tumong ito puti, lasot ang puti. Hindi ko ginukog sa mga tao dito. Ano ko eh? Ay, oy, manday yung gatuan kay. Hmm? Lilay ito alkoy. Kasi dita, ihit yun. Ano na yan, trip road. Kaya bawal lamang motor ka. Sapot ganina, kawaman kalakaw sa jaw. Tingdakop diri, ang sunod lang. Hindi na dyan. Nanapot? Ano? Nang tagas dang nami ah. Kung sa may dako nila ka ng mga dili mag-helmet. Restro, helmet. At si Kuya dili ay. Adi sila Kuya Paul mo. Kapingon mo ba ang video ha, kay mag-grind Sila ako. Kuya Paul ba? Ay, patay na. O siya mo Kuya ay. Ha? Kuya Sila Paul. namang duha. Tapos nung talan dito. Ah, Okay, sak, supot yun. lagi na sila. Sak sa kadyo dali, kay nag-video ro dito sa likod. Gua palagi yung mga Sa kadyo. Tignaw. Ay sa pagsugod mangit ako. sumula. Sak na. Lagi. Supot na sila mabito ka na tubangang ginluan na ni kay. Dia guys, aging arlamia guys kay murag busuk. Sandig ka. Murag mga busuk na marang mga law mo. Sandigan ang likod ba? sa sikol, agapong Kumaw ka lang busuk ba nga. hilo na matuklap. Agwa man din na. Kung ano man din na. Dia guys, mga saging. Lamin dyan saging guys kay busuk. Anong busuk ba? Mga nawitag na mga busuk na nga. Para sa mga naong mga busuk. Wala guys. Mga unta ninyo guys. Mga unta. Ay, yun kayo guys. Tingnan mo nang mga kay mag-grind. Isod naman ni ipakaon guys ka ng wala kay hipon guys. Oh. Ah, di po, di ba? Saan mga dari sige kahit na makatang-tangti. Parang guwang na. Ang dani, balapang, lang napangag na. Nga na dyan na guys ka ng kuha na bitaw ta guys mga tiguwang na, mga tang-tang na itong mga ngipon. Wala na tag mga kuhaan. La. Kita ko saging nga niya murado ti. Tumpo lang. Ano ang gihilaw pa, di pa makaon. Ay, nagod. Tagpila itong kilo pa, itong murado nga saging. 40. Sabi ko ginog na kay. Guys, among saging ba dito sa Ay, saging ya. uslog. Gagmay po sa kayo sa pero busog po. Bong sunog. Hindi kayo sa kayo. Ay, Kuya Paul mga rubik. Sige na makapag-picture ni Jitley. Yung kuhaan ba ka nang. Okay, last jitli dito. As katay yung ipos ginabong taga sa man to. Sa resort to dito sa kuhaan. Mana niya? Ha? Na guys, sarang kabusog. Salamat sa kayo Jin. Kay gilutuan din mo Jin. Ano man ang paborito eh. Paborito na kaning mga saging dito. Paborito. Wala nga naging nga
Bahalag saging, basta labing. Labing. Wala mo. Nagbalik dyan, miss. Amo nang nabalik dyan ko. Kaya nakahilak lang ko ng tanaw sa laki na kinamdum kong patay ka kung may mamalik ko sa ulang mga botilya o Ha? mga Sabihin mo dito ani. Di ka nang bakit. may Naman mga nanuri dani, nanuri. Butan palagi siguro doon sa paluhap. kinamdum ko kung may ka na ng mga botilya, kanang mga plastic, mga bakal, Angat na daan ko. Kanaw, murag-laylay pa kayo. ang laki. Yeah. Kanili. Oo. Buktan. Ikaw ang Naluoy ako, nakinamdum ako. pinakadako na kuan. Nang mamalit nga ito nga magkadurong singat ba? Kanang magkadurong singat magsingat sa Sige na. sa ko na ng mga plastic. Kaya ba ako nga mura yung tatay sa Ginya. Wala may. Sabi ko dyan. Kani Jin, di man yung di sura ka ng iya magya po ng sanga. Ano sa itanong na natin? Sanga. Sangara? Kit da guys, ang nakamo. Mapit ng tama na sus nga yung mga unggoy. Tenda, maglot mas gyud si Junjun ganyan ko nung mangilag og cellphone. Kasi man! Mang signit. Yung ina ay mapit ka din tabi padung gani ha. May mamapit. Natoy bayad te. Audition ba? Nation da. Pwede ko magdara mo saging. Si PID guys na dito sa gawas kay kuan. Kalimutan na rin. Mata siguro, pagkita, ako di sigsing media, bro. Di pa ikadyo ko karong adlaw guys. Kaya kalit ko gabot si ate. Maka-upload din rin kung signal no? Kasi lagi dani mag-upload na itong atos lungsod. Ang mabuyuran ta ko na sa isa na yung mga mananawa kaya hantang shout out ba? Hindi man ko makabiyo kay may signal. Daw auto ko lungsod magdadako gulpin. Musat-suwat ko din siyang shout out kasi makalimot mo kung magda-gulpin. Suam. Hindi ka lang hindi mo sa Lagi. Tanawin man na dito kung sana silang magpa-shout out. Hindi mo ko kita lagi dani karang hinahalag signal. sa ulang ba yan? Bawa sa una nga raman nito kasag may signal dani diya karon kay nagkana magkahinay. Mga signal lang sila matamit lang sila mag-upload. Tagas pa pa hindi ka taga exam suman. Na naka-picture ko giyo. Gitapukan mo dagan dagan musulod niya siya oh. Dili sa nita na niya. Sige siya. Nagitapukan mo sa mga ingana oh. Grabe sikat tayo siguro. Niya kani oh. Picture mo ito oh. Mura po na siya rider sa buhol nakatong namatay. Ano diya? Yang sakjanan. Inay nagsunod ko nga sakjanan nga mo ay isa kay yung sakjanan tulo ka buok. Karon na inaabit to sa sakjanan nga pwede sa bukid kasi kanang mga moto-moto bitaw diyan pasakon. Kaya batano ra kaisog no. Sige. Badya ra budget. Kuan ba sa kung garo eh? Mas giyan guys gatahan Buto po niya sila okay sa ilang suman. langga. Buto. Si Junjun man kod guys to aga welding. Okay na kanya akong gamit. At anong tasikura, kanina akong gigamit na pabilin. Welding sila guys. Sa mukhang guys, nag-vlog to rin. Sa mo. Duk-duk-duk. Guys, palihog ko kanang na-subscribe Dani guys ni Ate Ruby Provinciana. Ni si Jang Ate guys, si ganan mo mananaw sa ijahang channel, lilig ni si Jang kanang kuan guys guidin. Palihog tanaw sa ijahang channel guys, Mang Ruby Provinciana. Salamat inyo. Like, comment, share, and subscribe. Like, comment. Nalipay ko karon kay Jang kong giari. May daig darabant ako dali kay gilaay ko. Like ko no, share og comment. Ruby Provinciana guys, Salamat salamat sa kalimti. Hala. Alam sila guys. Guys, Marto, nakabanding ni Ikaw na po ning hapit. Manghud. Mao niya akong manghud nga gwapa kaayo liwat sa akong among luluto ni hayuban. Kaliwat ko sa akong tatay. Pangag na, Sa ilong. pangag Kami na. rin wa mo lahi, wala kami rin mga lahi nga murag kanang naong og sungkaban kami. Mga naong og kanang sana. Busok. Busok naong ba? Muli na po si Salamat. Ja. Iyan, salamat. Salamat guys. Salamat. Muli na po si Ja guys. Bye-bye. Mingaw na po ko Dani. Mingaw na po Salamat ni. kayo sa inyong gidalit na papadas ang lamia o saging. Salamat. Salamat sa pagbisita te. Mula na po ni dito. Puhon. Kay mag-picnic tas dagat. Pag mo sige na kay magkuan mo. Maligo ka. Pwede po dito mag-kuante. Biting shoot. Ang biting siya ko na sa guys. Ang biting.
pwede man mag night swimming kanang Naman ko dito gihatag nga pili pangpaligo ba mag ba? night swimming ba kay kuan mo lang kanang night swimming kanang Kaso lang balag ningon mag pantibra ka di ba? ningon dyan sumusuot ko itong panty bride ako nung lapos. Adyo kay makaibalo makakuha. Bitaw di bitaw kay muan. YouTube. May tag si YouTube nga na mag Yung motor sa tubig ng nga na. Tubig eh. Hapit na maabot. Kaya salamat ha, muli na sila guys. Salamat ka Dujin. Salamat ka Dujin. Salamat sa Sige, pagbisita. sige, siguro. Amping te, amping mo te. Nasa ati guys, magmingaw na po ko. Baklay na po dito. Malag rami dito sila po. No, malag rami dito si Jupon. Agamping mo. Oh, daghan ka yung bungag buternit na. Daghan ko ng bungag buternit. Bunga buwak. Amping. Amping te. Guys, salamat sa pagtanaw sang vlog, maratuang vlog karong adlaw. Salamat ninyong tanan sa sigig tanaw. Gayon ang suporta. Kita-kita na po ta sunod ng vlog guys. Bye-bye.